Tugnaw kayo. Oh. Salom ta. Ito. No. Ayaw, Bob. Salom to guys. Ginagawa mo. Maligo big dagat. Isla. Maligo big isla. Dagat. Ano? Okay guys, nanami diri karon sa Isla Birdie. So let's go, madto dito dapita sa kwan sa Isla. sa swimming pool nila. Pero sa suba ra ta maligo kasi ta maligo swimming pool kay daghan daw kwan, piyo ang kwan swimming pool. So let's go.
So guys, mo na ilang swimming pool pero madto ta karon sa suba. Wala pa to dire katong init nga tubig, Ben. Ay, madto ta dito sa hot and cold. Madto ta sa hot and cold nilang spring. So guys, maligo na ta karon diri sa suba, mambak ta sa suba. Let's go. Okay, let's go. Bato ta sa kuan sa init nga tubig. Grabe ka tugnaw. Tugnaw kayo guys. Grabe ka tugnaw. Tugnaw boy. Tugnaw kayo. Oh. Salom ta. Gi. Kitoy. No way. Ayaw bab. Salom ta guys. Sige. Bugnaw kayo tapos kanina init. Init niya sa tunga. Kani init, kani tubig na. Diba? So ato na to ang katanyang tubod. Ay! Go! Alip po! Pagdali mo. Bugnaw ni dire. Bugnaw ka. Ay pag kuandong kibisig ni dito. Darang init to. Bro. Darang init guys oh. Wala na dito. Pero init to. Muna ini tubig guys. Ini tubig. Gamay ra dai. Gamay ra masagot. Ano gaso? Ano gaso? Gaso. Hoy! Oh, ano sila eh? So mura to guys sa mga story dito sa Isla. Grabe rin ka. Kagamay ang kuan ang ininit na tubig. Ayun ang laba.
Pero grabe guys, so guys, bugnaw kayo sa tanan ng tubig, bro, ice water. So, thank you for watching guys. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.